Yan kasagbot ang lugar guys. So dili na ka maka bisita sa mong farm. Ay muhang kompetensya ang sagbot. So kay malabog. Magumuma sa kabukiran, Cebuano reggae song. Sa sayong buntag mata na si tatay, adto sa umadala ang sundang ug kalaykay. Naglakaw sa yuta, walay reklamo, kay kabalo siya nga kini iyang trabaho. Mag-uuma sa kabukiran, nag-ani og paglaom halad sa kalibutan. Sa init ug ulan siya'y way kakapoy, bunga sa iyang kamot, atong kinabuhi og paglaom. Tulo ang singot, way reklamo sa kabugat. Kahoy ug tanong iyang giatiman bisan sa kalisod. Lubi, humay, saging ug kamote. Pag-abot sa ani, magsadya ug magkugi, mag-uuma sa kabukiran. Nag-ani ug paglaom halad sa kalibutan. Sa adlaw ug ulan siya'y way kakapoy, bunga sa iyang kamot, atong kinabuhi ug paglaom. Reggae ang tugtog. Kina. So guys, lampas na sa mga sagbot nga nagpalibot sa ato ang mga lubi nga gitanom. Mga lubi nananis mga tuwas tuig pero ug katubog gikan sa baga sa sagbot. Ang tugon nga naa diri kay 10 times ka kusog tubo kaysa lubi. So mo na nga sa ilo agad mi ninyo nga dili man kaya usahay magamit kitag mga herbicides pagpatay na ng mga kugon. Hinoon mas mapatay na ang mga kugon, di naman punta magamit ng herbicides. Anak yung kugon, so 10 times ang kusog tubo ni anak kaysa itong tanong ng lubi. So lampas ata guys. Tulo ang singot, way reklamo sa kabugat. Kahoy ug tanong iyang giatiman bisan sa kalisod. Lubi, humay, saging ug kamote. Pag-abot sa ani, magsadya ug magkugi, mag-uuma sa kabukiran. Nag-ani ug paglaom halad sa kalibutan. Sa adlaw ug ulan siya'y way kakapoy, bunga sa iyang kamot, atong kinabuhi ug paglaom. So ito siya guys for today's video. Ang lampas ta sa palibot sa itong mga tanong mga lubi at itong mayaging tuig. Naot nga mutubo na yung padayon og makita na ito ang progress ni sunod tuig. Salamat sa yung makalunayo pagsuporta kinahanglan tang tanong mga lubi maglampas maglimpyo na ini hangtod sa pagbunga kay kusog ra bata mo kaog butong. Daghang salamat. Yo.